Sa tanan nga libro sa tibuok kalibutan, wala na ilaing mas lisod pa masabtan kaysa Biblia. Daghan ang mibasa sa Biblia wala makakat-on sa husto nga pagsabot sa mga sinulat niini. Usa ba ka kanila? Nining programa atong sisihon ang 7 ka mga pinakamaayong punto sa husto nga pagtuon o pagsabot sa Biblia. Sa milibay nato nga episode, atong natun-an ang 7 ka mga rason nganong masaligan gayud ang Biblia. Apan ngano man nga daghan ang naglibog ug wala nakasabot sa mga sinulat sa mga pahina niini. Ngano nga daghang mga denominasyon sa relihiyong Kristyanismo ang wala magkauyon sa paghubad o pagsabot sa pareha nga libro nga ilang ginagamit. Kana tungod kay adunay gahom dinis kalibutan nga mo'y nagatabil sa hunahuna o nagalimbong sa mga salabutan sa katawhan aron dili masabtan ang kamatuoran sa Biblia. Sa Bugna Kapitulo 12, versikulo 9, atong makita nga ang dako nga dragon, ang daan nga bitin nga ginanganlang Yawa og Satanas, nagalimbong sa tibuok nga kalibutan. Bisan ang nagkalain-laing mga relihiyon, dili makaikyas sa paglimbong sa Yawa. Pusa dili katingala nga dunay kapin 30,000 ka mga grupo sa relihiyong Kristyanismo sa tibuok kalibutan karon nga dunay tagsa-tagsa nga mga doktrina ug pagtuo nga kasagaran nagkasumpaki ang usa-usa. Apan pinaagi sa pagtuman sa pipila ka mga prinsipyo sa pagtuon sa Biblia o inubanan sa giya sa Dios, mahimong makabot nato ang husto nga pagsabot sa mga ginasulti niini. Busa, aniya ang 7 ka mga punto nga magatudlo ka nato sa sakto nga pagtuon o husto nga pagsabot sa balahang kasulatan. Unang punto, pagampo o pangayo o Diyos nung kaalam o pagsabot. Ang Biblia dili sinulat sa tao. Pulong kini sa Dios. Busa kinahanglan atong pangayoon kaniya pinagi sa pagampo ang kaalam o pagsabot sa iyang mga balaang pulong. Gawas kung iya kitang giyahan sa atong pagtuon, dili gayud kita makakaton sa husto nga kaalam sa Biblia. Atong sundon ang ehemplo ni Haring David, nga bisan tuod giisip siya nga suod sa kasing-kasing sa Dios, nangayo gyapon siya kaniya og paggiya sa iyang pagtuon aron maablihan ang iyang salabutan sa pagsabot sa kamatuoran. Sa Salmo Kapitulo 119, versikulo 33 hangtod sa 40, si David nag-ampo. Tudloy ako, O Yahweh, sa dalan sa imong kabalauran, ug pagabantayan ko kini hangtod sa katapusan. Hatagi ako og salabutan, ug pagabantayan ko ang imong kasuguan. Oo, pagatumanon ko kini uban sa bugos ko nga kasing-kasing. Manduy ako sa dalan sa imong mga sugo. Kay niini ana ang akong kalipay. Ikiling mo ang akong kasing-kasing ngadto sa imong mga pagpamatuod, ug dili ngadto sa kailibgon. Ilikaya nga akong mga mata gikan sa pagtanaw sa kakawangan, ug hatagi ako og kinabuhi sa imong mga dalan. Paliguna ang imong pulong nganhi sa imong alagad, nga nagatudlo sa pagkahadlok kanimo. Kuhaa gikan kanako ang kaulawan nga akong nahadlukan. Kay maayo ang imong mga tulumanon. Aniya karon, ginatinguha ko ang imong mga lagda. Hatagi ako og kinabuhi sa imong pagkamataron. Ang husto nga pagsabot sa Biblia, dili nagkinahanglan og formal nga edukasyon, kundi nagkinahanglan kini og direksyon nga gikan sa Dios. Busa usa nimo ablihan ang mga pahina sa Biblia, ipiko nimo ang imong mga tuhod og mangayo ka og tabang sa Dios og siya andam nga maghatag kanimo sa husto nga kaalam sa balahang kasulatan. Ikaduhang punto, magmaandam sa pagtul-id sa imong sayop nga pagsabot. Ang sakto nga tumong sa pagtuon sa Biblia, mao ang pagkat-on sa pagsabot sa kamatuoran. Dili kay aron magkakat-on og mga punto nga magamit sa pagigdebate o pag-atake sa ubang mga relihiyon. Busa kauban sa pagampo sa pagpangayo o giya sa Dios, magmapainubsanon usab kita sa pagdawat sa atong sayop o sa pagtul-id niini sumala sa kamatuoran nga igapakita kanato sa Dios. Ani ang usa ka mga maayong sumbanan sa Biblia nga nagapakita og kinaiya sa pagkamapainubsanon sa atubangan sa Dios. Sa Jeremias 10:23-24 nagingon, O Yahweh, ako nasayod nga ang dalan sa tao wala diha sa iyang kaugalingon. Kini wala sa tao nga mulakaw aron sa pagtultol sa iyang mga lakang. O Yahweh, sawaya ako apan sumala sa mapuanguron nga paghukom, dili sumala sa imong kasuko. Tingali unya ako mahanaw. Si Propeta Isaias nagsulat bahin sa importansya sa kinaiya sa pagkamapinubsanon. Sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 1 ug 2.
Mao kini ang giingon ni Yahweh, ang langit mao ang akong trono ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsang dagwaya sa balay nga inyong pagatukuron alang kanako, ug unsang dapita ang akong pagapahulayan. Kay kining tanan nga mga butanga gibuhat sa akong kamot, ug tungod niini kining tanan nga mga butanga nangamao, nagingon si Yahweh. Apan nining tawhana mo tanaw ako. Bisan pa kaniya nga kabus o adunay espiritu nga mahinulsulon o nga nagapangurog tungod sa akong pulong. Ang tao nga mapainobsanon og andam mo dawat og magtulid sa mga sayop nga pagtulunan nga iyang nadawat kaniadto, pagatabangan sa Dios sa pagkat-on sa husto nga pagsabot sa iyang mga pulong. Ikatulo nga punto, tiguma ang tanang bersikulo bahin sa usa ka topiko. Ayaw sunda ang ginabuhat sa uban, kundi mo kutlo lamang sila og usa ka teksto o kunya himuon na nilang doktrina kini. Sayop kana nga paagi. Kinahanglan imong tigumon ang tanang teksto nga may kalabutan sa topiko nga imong ginatunan aron imong makita ang sakto nga kahulugan niini. Pananglitan. Pinaagi sa pagsumpay-sumpay sa mga gisulti sa Mateo 27:37, Lucas 23:38, Marcos 15:26 ug Juan 19:19 atong mahibalaan kung unsa bagayod ang sinulat sa ibabaw sa krus, kung diin gilansang si Kristo, kung si kinsa ang nagsulat niini ug kung sa unsa nga lengguwahe kini gisulat. Kung usa o duha lamang ka bersikulo ang atong gikutlo, dili nato mahibalaan ang kompleto nga detalye niini. Usa kini ka ehemplo nga importante gayud ang pagtuki sa tanang bersikulo nga may kalabutan sa topiko nga atong kinatunan og dili lamang sa pagkuha og usa kun duha ka teksto ug unya himuan na og konklusyon kini. Ikaw pa, susiha ang konteksto. Unsa ang konteksto? Mao kini ang kinatibuk-an nga kahulugan sa bersikulo nga gibasa. Mahimong mahibalaan ang konteksto sa usa ka pahayag sa Biblia pinagi sa pagtuki sa gisulti sa unahan o sa ulahi niining maong bersikulo. Kinahanglan matubag ang mga pangutana nga unsa, kinsa, asa, kanusa, ngano ug sa unsang paagi. Pananglitan, sa Lucas 17:21 si Kristo nag-ingon, o dili usab sila magaingon, aniya dinhi kun atua didto, kaya niya karon ang gingharian sa Dios anaa kaninyo. Sa kalit nga pagbasa, mura og makaingunta nga ang gingharian sa Dios dili usa ka literal nga gingharian nga pagadumalahan ni Kristo dinhi sa yuta. Tungod kay sumala sa iyang gisulti, ang gingharian sa Dios anaa sa sulod nato. Daghang mga magtutudlo ang nalibungan sa pagdawat sa mao nga interpretasyon ni ini nga bersikulo. Apan kung atong susihon ang konteksto, atong tubagon ang pangutana, kinsa ang ginasultihan ni Kristo? Pinagi sa pagbasa sa bersikulo sa unahan, atong makita nga siya nakighisgot sa mga Farisiyo. Kita nahibalo nga ang mga Farisiyo supak sa mga tudlo ni Kristo. Pusa dili may tabo nga ang gingharian sa Dios maanaa sa sulod nila. Busa kung dili ka na mao ang buti pasabot ni Kristo, sa ato pa adunay sayop ang paghubad niini nga teksto. Og tinuod gayon, tungod kay sa orihinal nga sinulat, ang buot diay ipasabot ni Kristo, ang gingharian sa Dios anaa sa taliwala nila. Dili anaa sa sulod nila. Kini diay nga gingharian naghisgot may tungod kaniya. Tungod kay siya man ang mahimong hari niini nga gingharian og siya mo ang tinugyanan sa gingharian sa iyang amahan. Busa tinuod nga siya anaa gayud sa taliwala nila, kay naghisgot man sila kanila. Dili kay ang gingharian anaa sa sulod nila. Aniya pa usa ka ehemplo. Sa Marcos 7:18 ug 19 atong mabasa, og siya mingon kanila, ingon ba usab kamo niya nga walay mga salabutan? Wala ba kamo makasabot nga bisan unsa gikan sa gawas nga makasulod sa tao, dili makahugaw kaniya? Kay wala makasulod sa iyang kasing-kasing kundili sa tiyan o nagagula sa dapit nga hilit. Kini giingon niya nga nagahimong malinis sa tanang makaon. Daghan ang nasayop sa pagsabot ni ining nga bersikulo. Nagahuna-huna sila, nga gitugot na ang pagkaon og bisan unsa. Kay kuno, sumala sa ilang pagsabot, gilinisan na sa Dios ang tanang pagkaon. Kung tinuod kini, buot ba'y pasabot nga mahimo nang makaon ang ipis, ang langaw, ang wati, ang bitok ug uban pa? Dili gayud mahimo.
Kung atong basahon ang kinatibuk-an nga konteksto, atong mahibalaan nga kini nga bersikulo wala maghisgot bahin sa mga mahugaw o mahinlo nga hayop. Kini naghisgot mahitungod sa usa sa mga seremonya sa mga Hudiyo nga mao ang pagpanghugas sa kamot usa pamukaon. Busa ang buti pasabot ni Kristo nga dili ang wala pagpanghunaw sa kamot ang makahugaw sa tao, kundili ang mga daotang tinguha o kinaiya nga anaa sa sulod sa kasing-kasing o hunahuna sa tao. Aniya pa? Sa Henesis 3:4 atong mabasa, og ang bitin mingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Kung dili nato susihon ang konteksto, magkaingon ta nga tinuod ang gisulti sa bitin ngadto kang iba, tungod kay wala man sila mamatay diha-diha, human sila mikaon sa gidili nga kahoy. Apan kung muatras ta sa pagbasa sa Henesis 2:17, ang Dios nagsulti gayud nga sa adlaw nga mukaon si Adan ug si Eva sa gidili nga kahoy, mamatay gayud sila. Namakak ba ang Dios og tinuod ba hinuon ang sulti sa Yawa? Atong sabton nga ang usa ka adlaw sa atubangan si Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw sumala sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 8. Si Adan namatay sa edad nga 9 kagatos og 30 ka tuig ug wala pay tawo nga niabot sa edad nga usa ka libo sukad-sukad. Mo sa pinaagi sa pagsusi sa konteksto atong makita nga tinuod gayon ang gisulti sa Dios kang Adan ug kang Eva. Ug ang Yawa wala nagsulti sa tinuod ngadto kang Eva. Dili ba dako ang tabang kung susihon gayud nato ang konteksto sa usa ka pahayag sa Biblia? Ikalima nga punto. Unaha ang klaro nga mga teksto. Daghan ang nasayop sa pagsabot sa mga tudlo sa Biblia tungod kay naghimo sila og kaugalingong interpretasyon sa mga teksto nga lisod masabtan. Apan usa sa mga importanteng balaod sa sakto nga pagtuon sa Biblia mao ang pagsugod diha sa mga klaro nga bersikulo. Aron masabtan ang mga laglom nga bersikulo, kinahanglan sugdan nato pinaagi sa pagtuon sa mga klaro nga teksto. Pananglitan, daghan ang nagunahuna nga ang pananawon ni Pedro sa buhat Gis nagapakita nga mahimo nang makaon ang tanang klase sa mananap tungod kay wala nila tanawa ang sakto nga konteksto sa pahayag sa tingog nga nadunggan ni Pedro nga nagingon, dili mo paganganlan og bastos o mahugaw ang mga butang gihinluan sa Dios. Apan kung atong basahon sa bersikulo 17, atong makita nga bisan si Pedro nagaduha-duha sa iyang kaugalingon kung unsay kahulugan sa pananawon nga iyang hingkitan. Sa ato pa, ang pananawon dili literal kundi adunay lalom nga kahulugan. Si Pedro wala naghimo og konklusyon sa iyang kaugalingon kundi naghinuktok siya sa kahulugan sa mao nga pananawon. Sa bersikulo 28, atong makita ang sakto nga kahulugan sa pananawon ni Pedro. O siya mingon kanila, nang hibalo gayud kamo nga dili angay sa usa ka Hudiyo ang pagpakigsandurot kung pagpaduol sa usa ka dumuluong, apan ang Dios nagpahayag kanako nga walay kinsang tao nga paganganlan ko nga bastos kon mahugaw. Busa dili ang hayop ang gihinluan kundi ang tao. Ang pananawon nagtudlo nga ang Dios walay pinalabi. Mahudiyo man o mahintil, kung siya matuman sa sugo sa Dios, siya pagadawaton niya. Ikaunom, tuguti nga ang Biblia ang muhubad sa kaugalingong simbolo niini. Dili kita ang muhubad sa mga simbolo sa Biblia, kundi pasagdi nga ang Biblia ang muhubad sa kaugalingong mga simbolo niini. Ang sulat sa bugna o Revelation nagapakita og nagkalaing-laing mga simbolo. Busa buadto ta niini aron kuhaan og ehemplo kini nga punto. Sa sinugdan pa lamang sa sulat sa Revelation, aron nang makita ang sayop nga paghubad sa tao. Sa pipila nga English version sa Biblia, atong mabasa nga ang uluhan sa sulat sa Revelation nagaingon, the revelation of Saint John the Divine. Apan kung atong pasagdan nga ang Biblia ang muhubad, atong makita nga dili di ay kini revelation of Saint John, kundi the revelation of Yeshua Messiah sa bugna 1 bersikulo 1. Dili ba ang Biblia adunay kaugalingong hubad sa mga sulat niini? Aniya pa? Sa bersikulo 12 atong makita nga ginahisgutan ang 7 ka mga tangkawan nga bulawan. Ang bersikulo 16 usab naghisgot og 7 ka mga bituon sa mga kamot sa anak sa tao.
Maghimo ba ta og kaugalingong hubad ni ini nga simbolo? Dili kinahanglan. Kay sa bersikulo 20 atong makita nga ang 7 ka mga tangkawan nga bulawan di ay mao ang 7 ka mga iglesia. Samtang ang 7 ka mga bituon mao ang 7 ka mga manulunda ni ining 7 ka mga iglesia. Sa sama gihapon niini nga paagi ang pagtuon sa uban pang mga sulat sa Biblia. Dili nato himuan og kaugalingong interpretasyon ang mga pahayag niini, kundi pasagdi nga ang Biblia mismo ang magpadayag sa kahulugan sa mga simbolo niini. Ikapito nga punto, itandi ang nagkalain-laing hubad sa Biblia. Ang orihinal nga Biblia sinulat sa lingwahe nga Hebrew ug Aramaic. Apan gitugutan sa Dios nga kinihubaron sa laing mga pinulungan aron masabtan sa mga tawo sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Busa ang atong Biblia karon mga hubad na lamang gikan sa orihinal nga Hebrew ug Aramaic. Sa atong pagtuon, makatabang gayud kanato kung atong itandi ang nagkalain-laing bersyon sa Biblia. Kung buot nimo og literal word for word nga paghubad, mahimong gamiton ang King James Version. Kung buot nimo og mas moderno nga pinulungan, mahimong gamiton ang New King James Version. Kining duha ka bersyon ang pinakaduol sa orihinal nga bersyon. Ang bugna nga hubad sa Binisaya gikuha usab gikan sa King James Version ug New King James Version. Busa mahimong gamiton kini sa pagtuon sa Binisaya nga lingwahe. Kung buot nimo ang thought for thought nga paghubad alang sa mas klaro nga pagsabot sa sulti sa Biblia, mahimong gamiton ang New International Version, Good News Bible o Maayong Balita Biblia version sa Binisaya. Apan magbantay kita mga higala, walay hubad sa Biblia nga 100% nga sakto. Tungod kay tao lamang ang naghubad niini ngadto sa nagkalain-laing pinulungan, aduna gihapoy mga sayop nga pulong nga gigamit. Ang uban nga bersyon usab adunay mga gidugang nga pulong o bersikulo nga dili makita sa orihinal. Busa importante gayud ang pagtandi sa nagkalain-laing bersyon aron makita o matud-an ang sakto nga kahulugan sa teksto o pahayag sa Biblia. Sa katapusan mga higala, ang orihinal nga bersyon sa Biblia mao ang pulong sa makagahom nga Dios. Apan atong hinumduman nga ang Biblia usay ka coded nga libro nga dili masabtan sa tanan. Ang sakto nga pagsabot gihatag lamang sa Dios ngadto sa iyang mga pinili sa karon. Ang mga pinili sa Dios mao kadtong adunay mapainobsanon nga kinaiya nga abli ang unahuna sa pagdawat o pagsunod sa mga tudlo niya. Alang niini mga katawhan, ang Dios maghatag sa husto nga kaalam o pagsabot sa kamatuoran diha sa balang kasulatan. Usa ba ka kanila? Hinaot unta. O ako mag-aampo nga ang Dios maggiya kanimo sa imong pagtuon sa Biblia aron ikaw makakat-on sa husto nga pagsabot sa balang kasulatan. Kini si Roel Campos og hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.